always say a prayer. Simple nga, usara ka pong, kinahanglan nga itong panalangin ito sa mga gawm. Pero na, yun, ha? Okay kayo. Salamat Lord sa magyata ka namong grasya matag adlaw. Okay, di man sa ko ato sa nag-isalot sa kadiyot. Shout out to Mr. Trifon Morales Pisco, shout out sa mga LGBT member of Cebu City, Minglanilla og Naga City. Gikan ni Micah Rojo of Naga City. Thanks kayo, Sir Trifon. Okay, thank you kay Micah sa inyong pagpaminaw-usap. Salamat. Okay. Pero ang suwat tampo karon nato katagan og pagtagan no. Pinadaki ni sa usa ka nagpatago sa kalaki, nga nagpatago sa nga Carlo. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Carlo. Kini ako problema, bahin sa kung anak nga, wa gud pay ayo. O kung nga no, ingon ani magud ani tabo. Mapait ding kahimtang ko, kanunay lang intawng mapas mo. Bawas nagdiwang nagluspad, mata nagsiga. Paghasol is the name of my game. Kunhain barkada mag-inom tu ako nila. Pagkadako yung kalainan, sa puroy ug sa sapian. Kung wag kay kwarta, wag yung kay barkada. Ako'y pobreng cowboy. May kwarta, may bulsa, apan wasay kwarta. Ako'y pobreng cowboy. May kwarta, may bulsa, apan wasay kwarta. Ay pastilang paita. Kung adunay magainom, akong labay-labayan. Kung dili ako tagdon, ako na lang duulon. Mamipti og sigarilyo, mudimdim og pusa, duha ka baso. Ug kon kami na ang mapuwa, manghuwam dayon og sista. Hangtod kabuntagan, hala, magsigikan na ta. Woo! Ako'y pobreng cowboy. May kwarta, may bulsa, apan wasay kwarta. Ako'y pobreng cowboy. Uy, anak. Oh, kaloy, unsa man ka? Uy, do, ka-spotting good ni mo do, pabida, do. Puyag siyagit ni mo tayo. Bitar ko pakals tayo. Oh, sige, bitar kagpakals ba? Kuan, birthday rin ko barkada tayo. Anya, kaya mo siya siyang mader. Mao nga, patuon ko kay mangaw ko dito. Unsa may mamangaw? Pakals, good. Oh, pastinglan yun ninyo mga batan mo, no? Ang tanong nga istorya, inyo dong hiwion. Adili tayo, mo na usuron. Unsa mo kayo. Uso nga di ta kasabot. Ang mga batanor, masayang kasabotan na tayo. Unsa kamo mga wagdot eh. Ayaw na lang. Isis na lang mo diha. Ay, gipikan ko na eh. Oh, pikan. Tatay biya. Mura biya siya just now. Nanasad lagi. Nasa lagi. Murag karon pa kada. Oh, lagi. Pero, unsa ba tuyo mo nga, nagsamok-samok na mga ka na ako, unsa man ka eh? Ay, oo, lagi tay. Kuhaan kaning samo-samo ko kay mo ato lagi ko sa birthday sa akong barkada kayo. Naunsa mo kayo niya lisod, mga kayo watay kadalit ba? Ang pagbuantol tang mukhaon nito. Klaro ha, lagi o si tuyo mo eh, unsa? Tatay, gitag para pang tulak niya. Tang na lang, unsa? Tulak ba? Pang muni-muni. Unsa mo kayo? Gitag yun mo kaloy eh. Moray na imong toyo nga, daghan pa kay kag pasakalye diha da, dong. Sige na tay, bida ni mo eh. Nagdagang oras oh. Unsa? Nagdagan ang oras. Agok da. Tao, sa skin na Mulakaw na kami. Pamliti lang pamliti. Hanggaw man kagakaloy eh. Oh, ano man tay? Mula ka magkakanya anong mga ko magkaplete. Junior, yun ay ko din mo tay. Hilom di ay. Mau ba? Ilong day? Pagkakidon. Dinya pre. Da. Naong lagi na ning uha pre. Ano man, pre? Wag yun na unang bataang tabang sa akong sitwasyon pre. Wag yung planong manarbahong bataa eh. Pida. Puros lang barkada. Sus. Oh, di na maayo, pre. Mao nga di. Bida, ako pa yabahanan, pre. Katila na nagsanta ko, pre. Kaya tinira ba akong kumo, pre. Muranig messenger, pre. Mulupalig
kumo na ko kalit. Messenger kiday ka pre. Abi na ko Mikanda robot ka pre. Bungot si Toy. Pre bitaw pre ikaw. Kuan magud ikaw mingay ko nang usa na lang sa nangugo sa kong anak pa pre. Kay ubang nangugo sa na matay naman ba pre kana. Matay na sila ba pre. Ikaw na magibuhi pre. Kaling pre yung kong sulti ako anak pre. Tambagi niya taon pre. Oh, pre, pero Disipita haja taon pre ka makalugar ka pre ba tabagi ko pre. Kay ug ako gud matang bata. Makultahan lang na ako sa adlaw. Dili gihapon ng patuo. Gahe kay kagwang naong. usa ka adlaw ni mo kulata, pre. Ay kulata ko na nag-usak adlaw pre. Wa gyud mo usab. Oh. Usbe, pre, himo ang duha. What? Duha ka adlaw. Duhak si mana. Ay mo ito ni kakidor ni mo pre. Hello, Manoy Carlo. Oy, Daydilia, ikaw magudi ni. Musta naman kalay? Okay na, Noy. Nagka-move on ako sa pagkamatay ni Virgil yung akong bana. Oh, mas mayo noon. Kining, Noy. Pwede ka nilang una ko isa sa inyo. Ah. Magsakit yun akong dugan kung ato ko dito sa bayo niya. Ako na lang usa kay wa naman si Virgilio. Okay. Teng. Sige day, dinhin na lang ka day. Total kami naman sang duha si Carloy. Ang akong junior nga. Sige, dinhin lang ta day. Asa dahil si Kaloy, Noy? Ay, to anak ko siyang barkada. Mao ba, Noy? Mo ay oy day, diri sa baha. Dali, laos na ng mga butang nimo dito sa kwarto kanang naaswa. Day, wa may nang ako parli ha. Dali, so diri day, so diri. Salamat, Noy. Recorded by X Thunder Gaming. Nalipay ko ni higayon na nga bakasyon ako manghod diri sa bahay. Kay biyo lagi taon siya. Nyaway anak. O nga nalipay ko nga niya siya nako. Unya to. Oy, Changin! Di ako lagi ka, Changin, ha? Oo, Kaloy. Ni bakasyon lang ko nga ni kay. Magsakit akong dugan dito sa bahay. Uy, ako na lang usawa na stay over Virgilio ni mo. Okay. Mau ba, Changin, ha? Okay ba, all right, Changin? Ha? Sakto kay ka, kay tulong ng kwarto. Kang tatay ug ako. Nya pakantim ng usa. Mao bitaw, ingos Manoy. Sige, Cha. Ako balik. Uy, mo pagka di pag-abot ni mo. Ako kung cellphone, napili mo recharge mo ko. Mao ba? Okay, puno na Cha. Nyata na ko, ha? Da. Tanahan ko lagi ka ni restaurant na ga, no? Siyempre ganon sa. May ba niyang unang kanana to sa una na tong date noong sa tawag ka. No? Ni murabol ka ni na kung lugar na kay. Hinumdum ka nga dinhi ko nimo gisugot. No? Hala, buang nga, nalimot man ko, uy. May numdum pa di ay ka? Uy, noon sa mo tawag ka. Papagani ko malimot sa mga ipadayag na ko nimo. Nalimot ka. Unsa ganito dong? Ay, dugay naman kay ko nimo gisugot god. Ningon pa mangani kay nako nga. Ningon pa nimo nga mura kag kaldag. Sige paramdam nimo. Pero ikaw mura sa kagpatay. Didma kayo. Ay, naglum ka. Pero ti maganin mo katawa pag sulti na kwadto. Hangtod ron, magkatawag hapon ko. Mao naga dito ko malimot. Ug ganahan ko nga anti-target mi nga din eh. Unsa ganito dong? Katong gisugot ganito ka? Unsa ganito ka pagsukot? Ayun lang dayo yun unsa kay musuko ka eh. Ay, nalimot ko, uy. Unsa ganito? Ayun lang lagi. Sige na pa. Tultihi ko, kaya nalimot lagi ko. Mugos yun dahil di kamlain. Nganong malain man ko? Basta, Bala ka. Sige na sultihi ko. Unsa ko to ba? gisugot ko nimo. Kaya kitagaan na kag 5,000. At ton ko. Unya, gisugot ka na to. Wa. Apin ako, gisugot ka adto. Abi palang taon, naong ko kwarta. Ay, wag ko nimo sugta ato eh. Maulig ki. Nga nung mo kumusugot mo adto. Kaya nga yung kag dugang. Ano bang gani ka nga? Kagamay rin ng 5,000 eh. 10,000 la. Kay sugton ta ka. Mo nagipun ala ko. Gihimo lang kong 10,000. Huwag mo itong gisugot ko nimo. Gigakos ba pa ko nimo maayo. Oy, badya, oy. Sa pagtuunin mo na ako, naong na lang ko kwarta. Dili eh. Palangayo lang ka. Bungot sa itoy. Dadilya, wa pa si Kaloy day. Wa pa man, Manoy. Nga naman unta? Nalanta ko'y gusto pakisultihan sa akong anak ba. Unsa man unta na, Manoy? Ay, bahin mo gunis mo bahay nga akong ikarelasyon ron ba. Buot pa ipasabot, Manoy. May uyab na ka? Oo, di karla ka ng lugay na mi anang mabayhana ba. Mao nga nakahukom ko nga ako na lang siyang ipaila sa akong anak. Aron sa ingon, dad-onan ako siya nga ni. Huwag ani na mi tipon. Mao ba, Manoy? Oo, pero ayaw kaguol day. Kay kung pananglit, ani na siya uban na to.
ikaw diha ka lagi hapon, ha? Huwag manghilabot ni mo. Kay, huwag makatandog ni mo diha. Salamat, Manoy. Tingnan ko kung maabot na si Kaloy na, ha? Oo, Manoy. Sige, una kayong pahuwi, una sa kwarto. Sige, Manoy. Unsa man, di lang ka mukhaoy, nakaluto naman ko. Busog pa man ko. Sige, pangaon na lang mo. Ha? Kamus Kaloy na lang, ha? Sige. Sige, Manoy. Hala, no? Kinsa ka nababayhan na iyang dadon? Di ba ka nabatig batasan sa? Hadlo ko da nga tingalig maggawngan si Manoy anang babayhana o mapapahawa ming duwas kaloy din Ay, manabla ko anang babayhana. Oy, Chagin! May gabi, Cha. Ay, oy dong, may gabi sa diha nimo. May kinaulit na ka, nangita to sa tatay nimo. Ha? Oo, nga naman, Cha. Kigsulti ko nun siya nimo. Oy, ang sa'yo tuyo niya ako. Ambot lang, wag ko kahibaw. Uy, kaon sa nga ri. Dali, sukaran ta ka. Unya, ako sang pahibaw sa tatay nimo nga naabot ta ka ha. Dali, aris kusina, dali. Daloy, doon ako ipagisultihan ni mo, anak. Ako sa tayo, no? Doon na sa ko ipagsultihan mo. Yaman. O ba? Kuan man gud unta nak, ugma ba na ka na. Ako ipaila-ila nimo ang akong ikaduhang bathala. Oy, ikado. Kinsa day primero tay? O siyempre, siya ni nanay nimo nga. Pero, wa naman sa nanay nimo. Nya, dugay na sa ang panahon ba nak. Mao nga panahon na sa tingali nga mangita ko sa akong kalipay nak. How come on, tatay. Nakasabot kay ko sa tayo. Ako pa, nag-unsaw na siya. Salamat. Kasabot kay ko nimo tay. Bisag dadon pa nimo din Okay ra na ako. Basta mahal nimo, suportahan ti ka. Pero tay, doon na sa ko isulti nimo ha. Sige, sulti. Unsa man anak? Ogma ba, akong uyab, manhe. Ako ipaila-ila nimo. Gusto ko nga mag-ipon nami. Mag-ipon na mo. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa to kalo? Ako na doon akong uyab din tay. Basta na pudong puyon to siya uban na to. Mao ba? Mm-mm. Sige. Pero Unsa tay? kung mag-ipon mo kanang unsa may imong ibuhi niya taon. Kana siya na si trabaho. Wa tay, wa. Wa kay trabaho niya siya wa sa day trabaho. Nya mag-ipon mo. Oh. Kinsa may mabuhi ninyo dong? Sa pagkakaroon tayo, ikaw lang sa tayo. Temporary lang sa. Padadaan man sa siyang daddy, sa iyang mga iyaan, gatawas-gawas. Unya to kanang nahibaw yang daddy nga mag-ipon na mo. Pita, paglaro diha kaloy basig badis ko hido ta naglakihan. Lagi tayo. Huwag mao nga ako siyang dadun din Ako ipaila ni mo, okay? Paila-ila na ako. Sige. Unya, pita. Unya, Unsa? ni Unsa man? Unahon akong ako, Ha? Timpa. Unsa man? Unya, O, unsa may unahon? Imuha ako, Klaro na to. kay kuan mo gud mura mo kog may problema taggamay anang imong kanang imo da. Murag sige dadan lang ugma. Makisulti ko ninyo ning abot nako gikas trabaho ha. Okay tayo. Unsa to pre? Mo time karon? Pre kay nako subaro sa bahay pre. Problema pre? Problema ko sa ako anak lagi pre. Nagdag babae sa bahay pre. Unya to pre, wa may bawo ang mga ginikal na sa babae pre. Sa ato pa ya tapanon. Yung gitapan ni kape. Kay mahog man ginataban kay pero ingon siya nahibawan man kuno ang ginikal na sa babae. Kay tuwa man sa gawas. Magpadadanan man kuno niya kwarta. Pero dili hapon may pre. Mo nga makisulti jud ko niya pre. O kana pakisultihi yung anak ni mo na pre. Hasta ng babae. Klaro ha kay basig. Makiha mo kidnapping anak. Unsa? Nanditayin ko sa akong trabaho kay gusto kong makikistorya gyud sa akong anak ug sa iyang uyab. Kay lisod tayo ang ilang sitwasyon. Kay parehas lagi nga way mga trabaho. Nya anak sila sa bahay. Ako may buhi nila. Nya mag-ipon na sa lubig ug nga akong uyab. Mao to nga pag-uli nako. Tay? Asa na may mong uyab? Nasa kwarto tayo. Ganyan nga rin abot. O ganiha rin tayo mo. Na, pasensya na. Saon nga may trabaho pang taon ko. May under time lang naman lang gani ko kay gusto ko nga masayogin mo. Ug wa di ko masayop. Bino, sige, pagawasan na imong uyab. Kay makiksulti ko ninyong duha. Klarohon ni nato ug atong ibutang nato sa legal at tanan.
Okay, okay, tay. Tay, tara ko uyab. May hapon, Noy. May hapon, Mali ako uyab, tay. Si Angel. panuway. Di na panuwan. Angel na, tay. Di na panuwan. Udsa. Ikaw ang iyang uyab? Ah, Mao ni mong uyab kalay? Oh, tay. Ay, nga ano ba, tay? May lagi kang mili. Oh, tay. Mao ni ako problema. Kaya nga akong uyab sa DS akong anak. So karon, gusto na ko nga pabuwagan sa akong anak ang mga babae. Pero in love gud kayo nga akong anak. Kaysa akong bahin, lambi kayo tang para sumabayhan na kay ilumpuming amahan og anak. Pero wa kay bawa akong anak sa among relasyon. Unsa ka? Mayo ka nga sultihan ako akong anak bahin sa among relasyon anang mga babae nga iya sa akong uyab. Mayo ka? Palihog tambagi ko ninyo. Unsa man kung kamo ang pusultihon, Carlo. Hello, good morning, Ate Pres! Good morning! adlaw. Lord, thank you, Lord. Salamat, Lord. Mamamiri, sa tanan. salamat. Sa tanan. Sa tanan nga mati na to karon, Bam. Good morning, Muriya, Bam. Oh, ako yung giling. Good morning. Good morning. Itong mga bata, dili mga bata, mga dagko, nga minom sa itong bagong kape kaning Sid Panyawan Coffee Mix, the best kay nga kape, nga ato ang imnon, the best gyud kay na sa tanan. Lami gyud kay na para sa atong trabaho kada adlaw. Nya, sa ato ang taga Toledo, basta Toledo Kuya Nick Pipito. Good morning, Muriya, Kuya Nick. Nya, dudong GR Pipito. Ato ang pinanggang mayor, vice mayor, ang mayor Samsam Gulyas, vice mayor Choy Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, og si Ma'am Kasmer Araraw. Good morning natong tanan diha. Og nita Lister Daan, ang anak ni Noy Tiban. Baso! Baso, let's say! Kumusta ko na kadiyata, ingon sa Tigili, ang anak ni Noy Tiban nga usa sa mga konsyal sa Talisay. Thank you kayo, Ate Pres! Okay, pasalamatan sa dakong tanan. Nga nagtumar, nag-maintain karon og Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, kolesterol, katutas ug sugar. Ayaw, gyud tawag si piyata pag-inom kada adlaw, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo, mao gihapon. Usa gihapon kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, inikauhungan ni sa di pa kamukaon sa imong paniudto. Inigabi mo gihapon sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya itong problema gyud kaayo bahin sa kidney ug UTI. Di na taangang mabalaka or mahadlok tungod kay doon na magatambal, makaayo, magapa-alibyo anang atong body bahin sa kidney ug UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon. Kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut ha, alang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan itong mga igsuunan nga migamit sa ato ang Sid Liniment Oil. Thank you gyud kayo ninyong tanan sa paghimong number 1 sa ato ang Sid Liniment Oil nga tinuod mo wagtang sa panuhot pamaol para sa kalawasan barikos vid katul-katul kuto sa kabataan ug likay pagita sa tinggi sa ato ang Sid Panyawan Sid Liniment Oil nga anhara mapalit sa butika di ba Kuya Gili? Butika na yun, mga igsoon. Abi ni mo, Gams. Sipiat ganyan sila, Gams. Kinara pa silingan naman ni sipiat. Kapalit sa gawas ba? Basta buwang nga atong bulot ang mga akal kita sa hubag-hubag bitaw ka ng mga tubig. Muna, dito mas gawas palit. Muna, tambag na to, mga igsoon. Ato kita palit sa Sid Liniment Oil sa butika. Butika, nagyon. Amo dyan ang palikon. Para di kita sipiat, ato rin kita mo palit sa butika sa atong Sid Liniment Oil. Mga igala, way sipiat, butika. Abo gina mong balik-balikon kami sipiat yung taana. Pareha ni sa dili ka sa Facebook na lang, Gams. Sa Facebook, atong bisitahan ang kuha ng page sa Sid Element Oil, sa page sa Sid Marketing, i-type ninyo ang kaning Panyawan Herbals, mga igsoon. Na ayaw kalimot na atong i-like ang page, mga igala. Makita dito na ang mga genuine Sid Marketing products. Mga igala lagi na. Dayon,
ang mga Panyawan Products Seed Marketing, mapalit na po nato sa Shopee, mga igsoon. Shopee, mo ni Dindo. So, buhato na to, Shopee, pero butika, og dutas butika, kay naari yun ang tinuod, no? Muna gas, muna ato i-greet gams sa itong mga suki nga tigamitan. Pero karon special gina kong i-greet gams, kay kini kong tawahan na gams, grabe kay ni mo gamit si Kusugo Pemino sa drama, grabe kay mo gamit sa itong batugan na kay haplas ka. Seed Liniment Oil, diha sa Punay, Aluginsan, kung pisal mo siya nakuha. Punay, punay. Nagpunay sa niya gamit itong Seed Liniment Oil. Yes, oo. Nya, Okay, so, salamat, adol po. Sige, gams. Bam! Thank you! Ang ako ni palipayan sa mga itong mga amigong kapulisan diri sa PNP Oslob. Sorry kayo kay pagaw kay Takaron. Dili nakalimut ko kung sa ito yung ingana ng kadipita sa mga military pero anaon na lang nako. Thank you, congratulations sa mga police officer dito sa Oslo, police officer Herrera, police officer Fernandez. Yun mo sabi si Ma'am Sally, atong police woman dyan sa Santander. Puro sila doon ay mga promotion silang katuganan. Salamat kayo sa inyo niyang mga staff, sa inyo niyang mga opisina. Pala ko pagsulti nga, imintin naman nato ang Celebrity Kotik Beauty Soap. Sa dili pa mo reportin yung mga duty, ma'am, sir, sa inyong pagpangaligonan sa inyong buntag, Celebrity Kotik Beauty Soap. Adun na kini mga sangkap, pulutan tayo, papaya extract, yung manusab, adun na yung mga natural moisturizer. Magpabilin ka mga kutis, artista, o younger looking. Unya, bananglitan, doon na blackheads, doon na ba kay whiteheads, ang inyong mga naong, tanaw niyo sa amin, o gamito na to ang Celebrity Kotik Beauty Soap, gikan sa Seed Marketing. Ayaw lang magkamuha nang ay sa nagsuroy-suroy, ha? Kana yung nasa butika, pautana lang magkamuha, ha? Thank you! Okay, ang atong sender karong adlaw, Bam? Ang atong Ikaw? sindi karon adlaw mao si Carlo. Carlo. Sa may problema niya, Bam. Sa to yung problema ani, nakalimot ko. Mao ni akong problema kaya nga akong uyab sab di ay sa akong anak. So karon gusto na ko nga pabulagan sa akong anak ang maong babae. Pero in love man gud kay ayo ang akong anak sa akong bahin, lami kayong tamparuson bayhana kay gilumpong ming amahan og anak pero wa kay balong akong anak sa among relasyon. Unsa ka maayo kang asultihan ako akong anak bahin sa among relasyon ang anang babae nga iyahang panguyab. Carlo. Okay. Bitaw. Para na ako. Ikaw, ate, pero ikaw, para babae nako. mo yung ka. Mas mayong sultihan niya ang iyang anak. Pero nuway kabasalanan, kabasulanan sa umabit ko. Kung saan ni siya sa babae, tigali ang iyang amahan, gipangwarta. Kumir ka na sa mahan na. Oo, Pero, gipangwarta niya. di, marunong gina siya. Marunong Gikan gina. ko na sa sabag. Mao. Dito na makaila ni Carlo. Nya, Yeah. uyab sila siya anak. Nya, ni tipo niya, aron sa mo na. Dili, par iya gusto tiyan iyang anak nga, yung sikritoon nga mo ni, Ulag. relasyon mi, anang imong uyab. Bitaw, no? Ano sa maimong hukom mo, padayon ka ba? Mas bahay ko tinod imo. Nara na niya. Sakto sana imo mads. Pasok. Oo. Iya yun ang sudyan. Pero ang mahadlok lagi kuno siya kay basig sakitan. Kaya anak sa kuno Oo, mo na. sakitan yun. Oo. Pero, nara na siya anak, iya lang yung daan nga, magkadawat ka ba? Kung simba ko, kung magadayon mo, unsay mga binuhatan unya, di ba? O sige, di man sa Babalik ginamayo na. bayhana. Sakto na. Mao lagi. Muna, bambina, bam. Sa Bible man. Sa may mabasa, di ba sa may ikuan diya, bam. Kani nga lang Marunong sa bayhana. marunong yun kay Marunong. kanang naang usagod sila kabalay gagaipon karon. So, ato kuno tanaw diri kung ang siba nga ini niya kung ari ka sa Juan 8 versikulo 31 busa mingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod kayo nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuuran ug ang kamatuuran maghatag kaninyong kagawasan. So ipatumaw ang kamatuuran. Kamatuuran. Aron dunay kagawasan. Correct. Kay sa unang nga linya ingon dire, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan karon. Wala na ba nila matuman ang pagtulunan ni Ginoong Hesus? Una sa lugar kay wa man sila magkaibawanay. Wa man sulti. So, ang pagpamakak, naghari aning rasa. No? Kanatang mga, kaya nila ni Brad Randy, kanapantang magsubay ka sa kamatuoran. Speaking of the host, Randy. Kay, panangalitan, nag-ipon mo sa kabalay niya, ikay rin ba, kanabayhana, nga gikadrog sa mga anak, imo prang uyab. Ito. Lain, oy. Nga, ipangaon ninyo, makatutok ka. Bitaw. no? Huh? Kasi mas, babae ko na siya. Babae ba Sakto to? gina. Kung katulong na bayo ko sa bukog, di ka, Bitaw, oy. Tutihan, Oh. Mahala sa Ang na-address akong gibasa, unang linya, ingon nga,
kung nagtuman kamos ako mga pagtulunan, be, asa may lagi tuman, o sa amin lagi supak ka ni ron. Oh, unya kaning sa ubos, kingon nga, ang kamatuoran, maghatag din yung gagawasan. Gagawasan. Oh, the truth will set you free. Oh, so, tug-ana niya, tanan, aron ka ng bayhana, mulayas dihas ilaha. Mao, Pananglitan, o muingon ang anak nga, Di siya sagot. palitan na sa Sakitan siya, di siya sugot nga mubiya ang babae. O Di pananglitan, siya buhat. okay na siya nga, uyab na siyang papa ang yang gikaipon karon. O, tingalig okay rin niya, no? Pero lain. Lain, no? Di sakit sa bahan niya. Sakitan sa iyang anak. Higugmang gini ang anak niya. Oo. So tiyan lagi na sa masakto dito Sakit. gamad. So Mahimo sad nga, og dili mo buwag ang iyang anak lalaki, mahimo sad nga ilong nga pagpuyo mo inyo. Oh, paglain, kay dili maayo nga kita, magtipon kita tulo. Oh. O, di ba? Oh. Palain nun ang anak. Palain. Kung panalitan, ang iyang anak magtumagod, Yun, nga totoo dili niya. mo kabuwag sa babae. Ako ingon nga pagpuyo mo inyo panglitan ako amahan ako ikarno. Pagpuyo mo inyo kay simba ko uroy og kanang na ang kamo nag-ipon na mo. Unya kami uyab ra ba misuna. Simba ko uroy og tintalon ko. Kay uyab ra ba misuna. Mao, Oo. Luoy kayo ka anak. Mauna. dili mo da kinaraman sila usa ka tinay. Usa gani termino sa karaan at press. Madungog Na. ako sa una pa lang sa bata pa ko no. Amino ko madrama sa radyo. Kana na sitwasyon na ani ang kasagaran nga linya ko mabati no moingon nga nagbuhi kog bitin. Bitin. Uso ba Sa traidor. Oh, karon ino buhi ang kubra. Kubra. Atak Kubra na naman, kubra. oo. Nga naman na ron, Tungod sa kon mas tungod sa tempo. Mga bitin. Oh, pagting init mangod mo na siya. Ay, gusto silang bugnaw. Gawas mo na sila. Oo. Ano? May pato sila sa ice plant. Mo pitahan mo ba na tuwa na tubigan Oo, dapit. ganang mga nay maligag ice ba? Dako kayo. Ay pati puna na diha mga bitin. Nabito ko na kaila ate press nga Yeah. prostitute no. Oh. Female prostitute kay karon Female. nauson man karon ng female prostitute, male prostitute, gay prostitute Oh. nauson man karon. Kadto babae gud siya. Nana siya ay man ako bam, gikan ako sa hotel ko nga. Dad, ako pa man mo nang lakaw. Siya nga, abot ka to no pahilanat naman ko. Ay, Oo. maru. Oo. Science man na. Di kay before mo gawas dito sila gitrabuan, bayaran das counter daan. Ah, ay babae. So ikaw babae, dadun ka dito, naara nimo tagakag tape dito, so Oo, additional to nimo. Pero dito na kay share daan paggawas nimo dito sa dito sa buhatan, sa bar. Kung kadali ko nimo. Wa mo kay 15 minutes. Abot ka doon na pala talala to ini ubok maayo. Yawa sa hilapti. Wa, kito ginano ko nalipong ko, ana uli lang ko. Bayad naman, wa mo Paano na magbayad? Di ba Adi, di na may gubot kayo na ay madaot. Di mo reklamo. Wala kayo dagay tabuan na. Di man tingali mga foreigner sa una, reklamo. Ah, Ay, foreigner karap di po. ay. Oo. Karon di bido ay. Oh, Nako nasa- pirma. nagpa- Marlo kayo mga paril, papirmaho na mo bay basig malabog iba na mo kiya gilugos bata pa kisalan ba? Ah, oo. Ah, Sakto, oo, sakto. oo, Bitaw, Tabo tinuod. karon. Ah, Kanang kuanon sila ba? Taga. Pag di pag na cellphone Oo, na oo. nagsabota anak man na karon. Bitaw no? Kinala na ebidensya. Oh, anak Ay, siya na, nagpailan na tilanat ko, ani uli ko dayo. Totoo, lain sa din kuyugan. Wala na tapos siya. O, pailan, sakto tingin mo, mga gipang marta lang. Pagwata. Oh. Pangmarta, tilo. Dong, palain na lang puyo, Manoy, Carlo, palain na lang puyo kung niligod sila magbuwag. Oo. Kay, sa ako nang ingon, sa karang panahon, ngayon kang nagbuhi kag bitin. Karuan daw, nagbuhi kag kubra. Oh. Mas maayo aron dunay kalinaw ang imong pagpuyo o tunhay sa dang imuhang pagpuyo nga way gubot like magbangaon mo yan nagpakaon kang imong gipakaon eh. Banakon. Oo. Kanang bitin banakon sa may itsura. Man cobra yan. Kubra man siguro. siya. Kubra ka na kuan gili ka nang mubukad ang liog dili dapat inay masuk mo paak na siya. May kobra, may kobra. Oo. Di pangiso ganun lang anak na Ode. palwa. Ang kanang banakon. Mo na len. Mo nga sa ato di pangan lang sa disiplinakon. Ah, de. Lain man tong kuan sa dihang nasuko na akong giklaro dud og kubra ben ni. Mao ba unya? Saan? Unsa man? Ay. Wa man dako gamay magdapon. Salamat ko na kadita naman no. Kula ko ang puzzle tihon. Amin,